So step 2 na ta karon sa pagbuhat og sisig. So kani is mo ni ang atong maskara, atong dila, dunggan, nya maskara. Bali napalit ni nato around 230 per kilo ang maskara only. Kunyan, na may dila apil, lami man kay nang dila sa sisig. So syempre, atong kuanon. Pero guys, ang first step ani, ato siyang gipabukalan diri sa ato ang sabaw. So kana sabaw gitimplahan na og salt and pepper. Nya mga lamas kani kay step 2 na ni. Bali atong gisugba para masunog ang balahibo. Og para mas mo lami, i-crispy, pino-pino, mas mo pino-pino, matagod ang sisig na to. So muna yung technique sa sisig Pampanga. So kana daogon na siya sa sibuyas ug sa mayonnaise after. So atong balihon guys. Kuan na ni usa kilo kapin. Lami kayo, awa. Inana na. So muna ang simod sa baboy, itong tarungon ug sugba. Na ang dila, syempre, makulo ang dila. So mo nang kuano nya ihang ang nakalami aning sisigod kay na siya tambok pero since gipabukala naman nato dili na siya mo tambok kayo kay ighiwa ani pohon ato man pakrispihon. So mo nang mahimong mo nganong crispy ang sisig kay tinuod gisugba na siya og gilatan. So kana wala may king unod ana guys, igbutang og sibuyas og mayonnaise ana. Perting tubod laway. Parisan day sa bugnaong beer o Red Horse, stilan. Ay kuan dito ay. Kulapo. So kaning dila is kuan ng light. So muna ang structure sa dila. Ana. Sugba lang nato og tarong para at least crispy siya ba. See? Kana nya kaning dunggan mo crispy sa di siya. Wala na. Walang tayo mayonnaise dire og sibuyas in which kuan. O daplin tas dagat nagsugba. Usog ang dami king dagat. Mo na gibuhatan na to. Ada ta sa sugangan. Crispy baboy. Luto cooking sisig. So maskara, pork maskara. Ato lang ni siyang paguron para igtadtad nato para sisig na gyud. In which mo na to atong final step sa sisig sa silispada daog na kayo. So kung daghan mo pangutana, i-comment lang kung unsa inyong rekomendasyon sa atong content sa atong channel. Daghang salamat ug ayaw kalimot sa subscribe button ug sa notification bell. Amping mo ug enjoy atong Kusinero Tambok channel. Okay? Salamat and amping mga ka-agri. Atong balihon, atong tan-awon be. Last phase. Ugga na kay guys. Lami na kay na oh. Tad ana daog kayo. Salamat og subscribe.